So samtang maulanan pa ta, samtang mabasa pa ta sa ulan, so grab nato ni opportunity. Ato enjoy ang moment, enjoy nato kauban ng ulan. Kay pohon, basin mga four wheels ta, nanay atok, makasakay na na ta. So di nato na ma-enjoy, di na ta sa ulan, di ta mag ligo-ligo sama ani. So let's take this opportunity. Let's enjoy. This is nature. Woo! And this is blessing. Yeah, let's go. Woo! Woo, magulan. Raining. Nag-raining, raining. Okay. Let's go. Raining, raining. Practice yabon, maragulan. Wow! So alright, what is up? So nasa nami dani karon sa Indahag. Itong napit sa may cafe, Tapels Cafe. Okay, mag-practice na po daw siya og motor. So giulan ni padulong dani. Medyo basa kay basa kay mi. Pero karon pero dani is wala kayo ulan. Hinayra. Hinayra ang ulan. So gasugod ang ulan. So practice to gyapon siya sa gaulan. Go. Go. Side stand. Yazard. Nasa right. Go. Iyo. Para naanad nagpractice. So gusto siya magpractice og motor. So balag nag-ulan. O dagkom kayo. Pagpadulong na mo dani kay kusog na kay ulan sa Cagayan. Dat dani hinay pa pero basa na mi. Gusto lagi daw siya magpractice. Nagbigyan na to kay basin pohon, magrasyahan ta, kapalit tag motor, duha na ka motor. So duha na ka motor mag-rides. So mas daghan, mas enjoy. So next year 18 na. So pwede na siya magkuha lisensya. Woo! Yeah! Sarap ng ulan. Eh, oh. We should head back to our old place in the faraway town where I met you, baby. All those years passed, now I know you, how the times can change, and I get a little down thinking about tomorrow. I get down. Was it over from the get-go? Should we call it quits and let go? I have cried. So samtang maulanan pa ta, samtang mabasa pa ta sa ulan, so grab nato ni opportunity. Ato enjoy ang moment, enjoy nato kauban ng ulan. Kay pohon, basin mga four wheels ta, nanay atok, makasakay na na ta. So di nato na ma-enjoy, di na ta sa ulan, di ta mag ligo-ligo sama ani. So let's take this opportunity. Let's enjoy. This is nature. Woo! And this is blessing. Yeah, let's go. Woo! Is it just me? Do you feel the same? Were you up all night thinking you should maybe go your own way? Or should we stay? Try to make things right, cause I get a little down thinking about tomorrow. I get down. Should we call it quits and let go? I have cried many times over you. Sleepless nights, what a crime. Daghan kayo ka gusto buhaton sa imong kinabuhi, pero kaduwa-duwa ka kung kaya ba nimo o dili. Dili ka sure kung sakto ba imong mga plano. Maulaw ka kung unsay may istorya sa uban, mahadlok ka masayop. Well, kana tanan normal ra na ang atong bation. Dili nimo na mahibal-an tanan kung dili nimo testingan. Dili nimo na mahibal-an kung effective ba ang imong mga plano, ug dili nimo mahibal-an kung sakto ba ang imong mga pangbuhaton kung dili nimo na testingan. Mas maayo pa ang tao nga nasayop ug naay natun-an kaysa tao nga walay gibuhat. Dili man inana kasayon ug dili pod inana kadali, pero walay mabag-o kung wala kay buhaton. Wala kay maabot kung wala kay buhaton. Busa ayaw kahadlok, ayaw pagduwa-duwa, ayaw paminawa ang mga istorya sa uban. Buhata kung unsa imong gusto buhaton. Samtang baskog pa imong lawas, samtang kaya pa sa atong lawas. Kay basin puhon, magmahay ka nga wala nimo gibuhat ang mga butang nga gusto nimo buhaton. Yeah. That's it. Life is good. Feels good. Woo! Yeah! Kanan, kanan, kanan.